pamangkin. So wala nang kusina. So let's go mga Kadaot. So padong tagguan mga Kadaot no. B-boys. So nindot di ganing lens basta adlaw okay. Di sakit mata ba. So nindot siya nga lens. Fighter. Dili siya sakit mata. Mura na siya kanang nakatint ba. Siyempre nakatint ni siya. Pero dili siya grabe nga tint. No, nindot siya sa mata, promise. Fighter. So magpataod ko karon sa ako ang KORSA nga call this KORSA SNAIL Horn. So magpataod na karon ato ta sa B-boys. So hey Mr. Police. So nianas Clifford na mo palit sa ko og relay for nya 4 meters wire nya QT lock daw. Saan nang QT lock? What? So ngutana ta dito pangitawon ako si Paloy. So tot pa ni karon tot. Nya mo pop-up ani siya nya mo pop-up. So record Ma-record daw. Ma-record. So lalo si bago nga shell diha. Ya ani siya FNB bar. Daganang diha kalingawan magabi eh. May mga entertainer, mga bayot ba. Right. What? So fighter ka siya. Itong lens nani ba kay di na makita gawason sa atong gibang kan gayaw-yaw ta. Pag makadungog sa gayaw-yaw basta di na makita ko no. Low key vlogging. What? Aron ta diri kay way init. So ato sa open kamay kay ginhawa ta. So liko na diri kamay. Ngira tag spot. Ngira tag tarong spot mga Kadaot. So kasaligan mga gamotor nga adto sa landong. Ako ani mita ko gan gusto ko mauna. Gadali nako kaya sa akong gingon ni Clifford nga alas 2 kung adto. Nya karon alas 3 na. 2:53 na. Let's go. Bagrak mo ta, bagrak man. Whoa, where you going, bro? So, gadudo ako asama kagyan. Muli ko ako dere? Happy Valley or straight ko dito? Ano lang Happy Valley? Mas shortcut ka dere. Nadala ba na akong pop-up? Na. Basig mo adto dito ano gidala ang item or ang pop-up nako ang unit. This is my second motovlog. Ang katong first ako gabi today is June 14. Niya ganang adlaw nigawas ko kanapet kog siomay. Nag-adto kog mango. Niadto ra kog mango kay para mo patog siomay. Nya review na ko ang footage. Okay ra ang footage sa GoPro, syempre GoPro Hero 7. Pero ang audio nako himo kag tinuwa ron. Gatawa ang audio nako kay nagi wind noise. Kaya akong visor ako mag-open nang ang. Kay kung di na ako i-open, ngit-ngit biya. Ngit-ngit siya kay nakatint man good.
Ano eh? Please go straight, go straight. Don't stop, don't stop. On a slopey hill. Sabi na. Ah, mga snacks. Giveaway. Come on. Wow, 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 wow. Woo! My face is sweating. Sweating shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. So, shout out mga kadaot. Shout out ni Irad, goodbye ba to? Double check na ko niya. Nakalimot ko. Sorry, biting na. Counter flow. I'm in a hurry, bro. I'm in a hurry. So, di ba ningon niyo ganyan kadlaon diri. Basta narong rasa kay super fucking traffic. Grabe ka traffic. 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 Woo! So, sakto ba ako? B-boys na diri. So, may tag-gitimbrihan ng Clifford nga. Ugpataod ko og busina. May tag-iatuging na ng mekaniko para ma-aware na siya nga padung ko karon or muadto ko karon. So, ang B-boys na ito diri dapita. Nara, mom siguro to ni. So, yeah. I guess so. B-boys. I guess dili ni mo. Dara B-boys. Oh, ba to ni? Lapas ko da. Mungutana ako. Okay. Mom siguro to ni. Shop sa B-boys. Okay. Mungutana. Boss! Magpatao doon takog kuan ba kadang pop-up. Kaila di kong Clifford. Tapiri ba? Wala si Paloy. Ha? Kada sa pwede, boss. Biyahe ra ba doon? Biyahe mo. Kisa di si Paloy. Ikaw, kit day. Gingan ko Clifford. Ano sa pwede makakan? Lunes nga mission fail mga kadaot. Yung largado sa gurmok. Bisaya po ganihan guys, at kamata nakikiatat. So mission failed. Mission failed. Shit. Okay. At least na-meet na ko si Paloy. And nagsabot na mga Monday kumara. Sayugi kong mata. Like kada padung lunch, ara-ara ko mo lunch dia. Alas 11 kumara. So, nanatay kuan karong Monday. Mara ta. Balik ra ta sa agi. So, I don't know what I'm gonna do right now. Okay, mission failed. So I'm gonna stop rolling this. Scramble. Apa ke? Mga Kadaot. Sa una, itong diri pa ko eskwela, kinder pa ko. Diri mo na kinder sa test. Bagay na mo kanon, scramble.